Karong usa ka adlaw una ang deadline sa voter registration alang sa barangay ug sangguniang kabataan elections. Midaghan ang buot magparehistro sa gipahigayong satellite registration sa COMELEC sa Turil sa Davao City. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, ubay-ubay ang miadto nga magparehistro ngadto sa mga designated satellite offices sa COMELEC sa Davao City, ilabi na sa 3rd District. Ang uban, mihangyo nga unta, i-extend pa ang voter registration. Mao kini institusyon nga ganihang buntag sa sulod og gawas sa Turil Gym sa Turil, Davao City. Nga usa sa mga satellite registration offices sa COMELEC. Usa ka adlaw una ang deadline sa voter registration alang sa sangguniang kabataan ug barangay elections karong Disyembre. Matod sa COMELEC, sukad nagsugod ang registration, kapin sa kalibo ang ilang matala nga ihap sa mga magparehistro, magpa-transfer ug magpa-reactivate matag adlaw. Busa duna sa lagi muntar nga satellite offices. 3rd district kasi is more on bukid-bukid. So to reach out to people more, nag-decide kami na i-grant yung mga requests at ang mga barangay captain very active. Ang 15 anyos nga si Albert, alas 6 pa lang milinya na aron makaparehistro. For me, sir, mas good siya pag duol kay dili siya hassle. Apan si April, mihangyo nga unta, i-extend pa ang voter registration. Kay dagan kay pugtao magsigkagubot manggod o magsabay. Apan matod sa COMELEC, dili basta-basta nga i-extend ang adlaw sa registration. Wala pa talaga kaming advice na ma-extend yung registration natin. So hanggang bukas na lang talaga, sa kaalaman namin hanggang bukas na lang po talaga yung registration natin. Sa karon, ginasusi pa sa COMELEC ang posibleng nga buhaton alang sa mga magparehistro nga maabtan sa cut-off ugma alas 3 sa hapon. Samtang, sa COMELEC office sa Magsaysay, Davao City na ipahigayon ang voter registration ugma sa 3rd District. Sa usa ka mall sa Lanang, ipahigayon ang voter registration sa 2nd District. Samtang sa usa ka mall sa Ecoland ang sa 1st District. Sara, nagpahimangno usab ang COMELEC ngadto sa mga buot magparehistro nga siguraduhong kumpleto ang ilang requirements aron dili matanggong sa pila. Sara. Okay, dagang salamat, Kent Abrigana.